Welcome sa itong tagnas pagtuon. Ang pagtuon nga itong ikinahanglan aron madugangan pag ang itong kaibalo sa Ginoo o labaw pa kita nga maandam sa iyong pagbalik. Sa dili pa kana ako kamong ibitahon sa kapagampo. Amahan nga lingit nun, salamat nga kami imong gihatagan usab ug maayong higayon makatuon sa mga pulong aron nga madugangan ang kahibalo nga amo usab nga kinahanglan mapahat sa mga kaigsuonan, mga katawhan nga nanginahanglan ini nga pagtulunan. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pagampo sa ngalan ni Jesus nga amo manulubas. Amen. Welcome sa ato ang studio din atong permanente na nga kuyog din sa Tagnas Pagtuon, Dr. Roger Nomos. Welcome o Ma'am Shea Ginaldo. Thank you. Niya nata sa ika-5 na nga adlaw nga ipapahulay. 5th topic sa ato ang maayo kayo professional, very classical kay nga study kay imagine 3,000 years old na nga kaalam then maupay atong pag-review karon. Apan kun imong tukyon kini matingala ka nga ang tanan niyang giplastar nga mga pagtuludan ato gaypon kay kinahanglan ni atong kapanahonan, Ma'am Shea. Tinuod gyud. So sa gihapon kami nangumusta og nagapanghinaot nga nabatna ninyo ang tinud-anay nga kaalam kalipay gikan sa Dios. Ug karon atong tun-an ang the blessings of the righteous, ang panalangin sa mga matarong. Ako lang ning i-explain makadiyot nga ang panalangin alang sa mga matarong automatic ni siya. Bisan pag dunay matarong mayon nga kadaghan kay ko nagtinarong wa ko kadawat. By the way, di po nato gyud nato ang kunon nga nagtinarong ta kay kana magong pagkamatarong view na siya sa Ginoo. Dr. Roger, ang pulong nga pagkamatarong dili nimo na siya ma-decipher. Ikaw nga recipient ni ana o beneficiary ni ana, dili ka pwede mingon nga ako matarong. Tungod kay sa leksyon numero 6 o numero 6, dunay imong giunahuna nga dili mao. Ngani ang pagkamatarong sa tao nga nagsalig lang gyud sa iyang binuhatan. So sama lang gyud sa trapo. Trapo, mo na siya, Ma'am Shea, nga dili ka pwede makadeklara sa imong kagulingon nga ako gatinarong ko. Kinagan bita kanuog niya na ako gatinarong ko. Kana siguro medium madawat-dawat pa na murag hamabaw pero ideklara nimo nga ako matarong lahi na nang istorya. Lahin na siya. Ang Ginoo mo ipasagdi mo istorya. Ang mga tao mo ipasagdi mo istorya nga ikaw nagahimo og matarong kaysa ikaw may mo istorya nga nagahimo ikaw og matarong. Manang do not blow your own trumpet. Correct. Kay mas self-centered manguta na on niya. Wala ra ba kita kay balugyod nga kining atong giunahuna nga maayo. Wala day po na yun ni sa uban. Doon na kay nahuna-huna nga perting nindutan nagi kayo pero natingala ka. Wa gitimik. Kay wala day sila ganahi sa imong gihimo. Sakto. So kanang panalangin alang sa mga matarong ang Ginoo ra gyud ang mapud-apod niya na ang panalangin. Ni walay po ni kalabutan sa kaluwasan. Kami ka nga, salvation will go to the righteous. Wala po ni siya labot ani kay kining blessings din may kalambigitan ni siya sa imong ginahimo sa matag adlaw. Nainundom ta sa week of prayer na to, nga topic about goodness, Ma'am Shea. Doon na giingon dito si Dr. Bob Asis nga, ang paghimog matarong o paghimog maayo, dili makapahimo kanimo nga maayo. Doing good doesn't make you a good person. But if you are a good person, you will do Good things. Good things. So, buti pasabot nga ang matarong magbunga og pagkamatarong. Pagkamatarong. Pero ayaw pa sihi ang imong gihimo nga maayo nga buhat nga ikaw makaingon na ka nga matarong na ka. Kay daghan ba kay mga tulisan, maayo kay mga hatag og bugas. Sakto. Ang tinud-anay nga pagkamatarong gisgutan diri mao ang paglakaw. Pagsunod sa iyang mga pulong. lakang ug pulong sa Ginoo. Pagpaminaw, pagsunod. Mao kini nga blessings og ang atong memory verse, Ma'am Shea. Basa na to ang Proverbio Kapitulo 10 versikulo 6. Nagaingon din Proverbs 10 verse 6 sa Binisaya nagaingon ang mga panalangin maoy anaa sa ibabaw sa ulo sa matarong apan ang pagpanlupig
nagatabon sa baba sa daotan. Kining binisaya nga gigamit diri panlupig nagatabon sa baba sa Dautan. mga dautan. Dili lang kay panlupig ang translation ni Ma'am Shai. Kay ang word nga gigamit in English is violence. Kanang violence dili na kanang pagpanlupig dili na kay maoy na cover diha sa violence. Pagpanlupig, pagpanaot, pag-atake, pagsakit, pagharas, na-cover din siya sa word nga violence. Bugat ang violence. Bugat ang violence, pero gigamit niya nga word din na kay kinibinisay, limitado magita. Ang gigamit niya, medyo gaan-gaan, pero doon na gyapon siya Ang pinaka dool siguro ka ng pagsakit. Kanang pagsakit. Pagpangsakit. Pagdagmal. Pagdagmal. Violence. Operation. Opresyon. Pagdagmal. Kanang pagdagmal, mao na gitranslate sa kanang domestic violence. Kanang mga buso ka og imong Physical na. imong kasambahay, mga helpers, kitawag nag mga domestic violence. So, doon na tayo gihisgutan diri nga panalangin nga kini nga word may po natong hisgutan ning yang Hebrew meaning nga pariya-pariya ra siya sa pulong hustisya. Justice. Kana ding tao nga nagahimo og matarong, Dr. Roger. Mao din na ang tao nga gi-consider nga nagahimo og hustisya. Ang paghimo dig dili matarong mao na ang paghimo walay hustisya. Injustice. Injustice. Unjust. So kana ding paghimog matarong mo na siya balancer. Mo na ga-balance sa imong kinabuhi. Mo na giingon nga just ka. Justice. Kaya kana bitong justice ang ilahang gibasiran na kanamang murag timbangan ba na? Nga kung ikaw naghimo ka og justice, balansi ang imong kinabuhi. Walay kasaway, ang imong kinabuhi uyon gayud sa unsay giingon sa Ginoo. Saan ba ng word nga holistic, Pastor? Holistic mo na ang kinatibuk-an. Nga wala lang kay ga bot pasabot nga matarong ka sa usa lang ka aspeto. Okay. Matarong ka kay maay siguro kami istorya, bugnaw siguro kay pero ang imong una perting daotana. Ang imong mga mata perting daotana. Ang imong mga kamot mangunguot pero ang imong baba perting butana. Nakadumdum ko sa gitawag nga kini bitong mangingilad sa una sa Cebu dagan. Ato lang isgutan ning Cebu kay mao man ito nailan sa una nga basta mo adto kuno og Cebu bantay kay dagan kuno kay mangunguot din na. Mangingilad pag yun. Taga Cebu ra si Ma'am Siay. Negros. Negros. Na pagabot ko na mo din na anang pantala na mayon nga parintita perting mayo ha kayo og tingog. Pero ang mga kamot perting aptik kayo. So, ang pagkamatarong Mo diri, holistic na to nga. Tanan. pagkamatarong diri, ang pulong ug ang buhat. Ang pulong o kabuhat mo synchronize siya kay mao na siya ang gipasabot din sa justice. Okay. Kay wala lagi tagaingon nga righteous ang meaning lagi ana justice. Just. So, Fair. kaning pagkamatarong diri nga holistic, mao ang pagkamatarong sa tanang bahid sa lawas, Okay. in and out. And that involves your character or whole personality. So, na may uban nga maayo kayo magpakita nga mo ampo, kusog kayo mo simba. Pero pag abot sa ilang balay, mga tigre di ay kaayog mga leon. Kana si Ma'am Say atong isgutan na kinahanglan di gihapon ta kun holistic ang imong righteousness, Dr. Roger. Kinahanglan kay balo ka mo pahiluna nga bisag na pungot na ka, appeal na ining atong leksyon sa holistic righteousness. Bisag na pungot na ka, kahibalo ka mo pugong sa imong kapungot. Maunay naka-appeal din sa holistic. Pungot na kay ka. Pero tungod kay nahibalo ka nga dili maayo nimo ipagwa ang imong kapungot. Aya. Gitambagan kita dinhi nga ang pagkamatarong nga holistic mao kana siya ang pagtago sa kapungot dinha sa imong kaugalingon. Nausahay ra ba, Pastor? Ayaw ipagawa kay bumba man to. Kaning baba
Usahay di mapunggan. Naingon nga prangka-prangka maguko, di day maayo na siya prangka-prangka. Sa mga Kristohanon, mga pangulo sa iglesia, mga superintendents, AY leaders, di day maayo na mga nga, sorry kayo, nga prangka gid ko. Musulti gid ko, nga wa na mamaw imong gisulti. Unsa may kalipay niyo, Pastor Roger, human ka ni hatag og promotional talk. Di magita ma-perfect. Naaday mo tagbo nimo, may nga dayon nga, Brad, sorry kayo, prangka-prangka gid ko. Dili ko sama sa uban nga magtago-tago. Kadto bitaw imong gisulti, balik-balik naman to. Ang imo bitong illustration nga ang ligid giyusan, balik-balik naman na. Kadto imong teksto nga gigamit kanunay naman ang ginasulti dinhi. Sorry kay Brad, prangka-prangka ko. Kadto imong gisulti, sumo na gid to, memorize ako nako tanan. Grabe kay na siya nga makasakit. I want to emphasize one word, no? Kung naataan ning holistic na pagkamatarong, I want to emphasize one word, and that is tact. Tactfulness. Oo. T-A-C-T. Nagakahulugan is saying words in the right way, The right way. at the right time, Right tone. at the right place, and the right tone. The right tone. So, importante kaayo na. Kaya bisag unsa pa ka religious sa pagtanaw sa uban, kung ang kinaiya ni Ginoong Hesus dili makita sa imuha, kuando sukwahi ra kaayo, no? Sukwahi ra kaayo. Kanang tak mo na siya ang binisayan ng opposite. Putak. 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 Muna siya. Grabe mo putak-putak ba? Wala nagitak kanang istorya din nga putak-putak. Wala na, dili. Mising ganon kag istorya, labi na nasa iglesia. Usahay ang problema sa iglesia, dili tuhon kay kulang og maayong programa ang iglesia, kundi nasayo pag-istorya. Kay dunay hatred nga gibuhian, murag bomba. Unya, once mabuhian nimo ni siya, dili lang kanang tawhana mo nadaot. Nadaot tong nakadungog, nadaot ang mga paryente, ug doon na daday gitawag og Damage. dili nga maayo nga pagsinabtanay sa iglesia. Busa sa tuig 2015, wa pa magitan nilayo kayo kay kalima pa man ka Sabado, kalima pa ka semana, mas maayo nga giyahan kita sa ato ang gitawag og pagkamatarong nga tinuod nga balanse sa pagkinabuhi. Taguan ang atong kasuko dili gaingon kay kana ding pagtago sa kasuko sa Hebrehanon day ang meaning ana forgiveness. Unya pa niya iskutan nato, ambot ikapito pa na ikaunom. Nayo bang mga tao nga mingon nga, oy, ug ako maguntagon akong kasuko, murag bubuto akong dughan. Murag kog mamatay. So siguro na ay mga other alternatives, no, nga mabuhat nimo nga dili bitaw dili ka makasulti o mga bugat kayo nga mga pulong. Munang again and again gina-emphasize gyud nato nga ang Ginoo gibutang gyud dire ang utok kay dire man gud ang processing. So gikan sa huna-huna nato nga mauni ato isulti, i-process gyud na nato kung makahatag ba ning panalangin o makadaot ni. Kay kung pagkasuko nimo diretso dayos baba, diretso dayos kumo, makalilisang. Kana mo delikado na It's si really Ramsay. violence, no? Mao nang bunga sa kaalam. Nagisgot man tag kaalam sa nangaging mga panahon. So ang kaalam naga-distinguish sa mayo og dautan. Correct. Muna siya ang professionalism. So bisag na kay katungod sa pagsulti nana, pero gihuna-huna nimo nga ang pagsulti nimo makadaot. Ayon na lay sulti. So ang grounding point ani karon mao ning Leviticus 19:18 sa karaang tugon. Matingala ka nga ang sunod nga bersikulo nga pareha ani nga bersikulo 19:18 sa karaan adto na po ka sa Matthew 19:19 sa buong tugon. Grabe nga arrangement sa mo gi prepares like tunog ingon diri sa Leviticus 19:18 dili ka magpanimalos ni magbaton og pagdumot batok sa mga anak sa imong katawhan. Kung dili hinuon higugmaon mo ang imong isikatao ingon sa imong kaugalingon ako mao si Jehova. Ang imong inspirasyon mao si Jehova. Dili ka mamungot, dili ka maputong niya ng tawhana. Kay siya gihigugma sa Ginoo. Ug mao na imo ang balancing factor. Mo na baka pa-righteous nimo, dili tungod kay ikaw
righteous apan naghimo ka og usa ka bulaton nga righteous. Mao na ang resulta, Pastor, sa gasa sa espiritu. Ingredient sa gugma na diha ang pagpugong sa kaugalingon. Anong pagpugong sa kaugalingon? Self-control. Oh, Mo na self-control. ni Pastor Edwin. So, Self-control. bisan anaa ka sa tawhanon nga kasuko tungod sa kaalam sa Dios. Ito na kay self-control. Oh, ang pagpugong sa kaugalingon mutungha diha sa tao nga mabalanse ayang equilibrium nga Ang ginatawag. tinod karon pa po ko nakabagat jud og angayan gid taguan ang atong kasuko. Kay kasagaran magud nga mga lectures ambot ni si Ma'am Sen nakibulo siguro sa mga lectures sa una kaniyan nga kinahanglan nga ayaw pag iluom ang imo ang mga gibati. Naman ay mga lecture nga ayaw iluom kay madaot kuno ka. Pero ang akong nasabtan na ayaw iluom itug-an sa Ginoo. Ayaw ibuga dito sa mga kaigsuonan kay sila po doon na po sila yung mga emosyon ng pagbati. Sa psychology na ay mga kanang ginatawag ug masuko ka pa ng lit na ay mga defense mechanism. Kung tennis player ka, rap, kuan gyud ka, banat yung kagdula ang nga kuan to release your anxiety, to release your Catharsis. anger. O maayo po ka mo awit, awit kita mas ginawa. Kanta, Ma'am Shay. O you notice nga later on, mga few minutes after, medyo kuan mo Ma-relieve lang na ay mga defense mechanism sa kanang uban maglipyo sila grabe dito nila ikuan sa kuan kanang defense mechanism nga dili hazardous, dili dangerous, dili makadaot sa uban. Unya pagka-relieve nimo ana mura og Exit. kabalo na kamo sa when will be the right time to release Tinod, that walay anger. damage nga nahitabo, Ma'am Shay. Walay damage. Walay damage. So, Mateo 19:19, parihar gyapon sa gibasa na ko niya. Ngayon, tumahod ka sa imong amahan o inahan o gigugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Busa din sa padayon nato kaning the mouth of the righteous kay mao man ni parihar gini sa Santiago nga atong giisgutan last quarter kanang James. Karabang ba nga dili gid makontrol. Related po ni siya sa ganiha giingon nga pugnan ang imong kasuko. Mo na nga word ang pulong nagahatod og kinabuhi apan ang pulong usab nagahatod og Kamatayon. Kamatayon. Sa sinugdanan ang pulong walay lain nga gamit ang Ginoo sa sinugdanan. Ang pulong para gyud sa pagdala og kinabuhi. Gisulti niya og dunay nitungha. Gisulti niya og dunay nitungha. Kadto nagpaila nga ang pulong gamiton alang sa kayuhan. Pero karon human sa sala nakasulod ang sala dinhi sa kalibutan. Daghan na kayong mga kaigsuonan. Pangutana sila. Wala na sila nag-alagad. Pero di lang punta noon mo tolerate, di ta mo condone sa ilang gihimo nga di na lang gyud mo padayon sa pag-alagad tungod sa mga pulong. Pero sa ilang side, makaingigid sila, Ma'am Shay, nga kung ikaw pala unta sa akong side, Pastor Paulo, pareha po ta backside po siguro ka. Kailain gikay ning pulong. Kinsa may mo pabilin nga. Manay usa ka butang di man malikayan, Pastor, nga nagyo na siya. Manang hinungdan tungod kay ang utok principal nga part ni sa body. So kung ang utok makabaton og kabaguhan manang sa Roma 2 versikulo 2 having the renewing of your minds. Kay mo ug unsa ang nasa sulod nga na mo gawa sa baba. Kung walay gahom nga magpugong didto mo tolerate gyud ang wa nga patakag warak. Mana kining word nga in English nga brainwashing duha ang epekto ani. Na brainwashing gi-brainwash siya pero dautan ang naka-ugas saya. Napoy brainwash nga maayo ang naka-brainwash saya. Mo nang ginaingon diri nga ang baba sa matarong dapat mura ni siya atabay sa kinabuhi unta. Mao na si Ma'am Shay ang tinuod. Pero kung ang imong mga pulong sama sa mga hilo, wa na. Dagan ang mapoison. Gani connected po ni siya sa kaniha mga pulong karon mga deceitfulness na mga fraud sa Pamakat. diksyon na to kanang baligya ka imong grabe ang interest, grabe ang pagpasubra sa pagbaligya, nangumpra ka diri sa syudad og mga barato diyon kay walay laing tindahan sa bukid, grabe ang imong Patong. Times pagpatong
automatic ang gain mo, pero sa Ginoo, in the eyes of God, ay sa mata sa Ginoo, dili ka masinso niya na. Or patungan nimo maayo ang baligya, or nagahimo kag transaksyon nga piki, mga binuang ba, para lang nga makakuha kag salapi, dili na siya gyapon maayo. Maunay ginabadlong sa Ginoo. Walay panalangin din na, Dr. Roger. Doon na siya material gain, pero ang tinuod nga ginansya nga mao ang espirituhanon nga kalipay, Wala. peace, wala niya. Wala diyan. Kay dili gina siya naghatag tiron nga kalipay. Tama na nga, ang tuburan sa kinabuhi, makaplagan ng kalinaw, Managingon nga pinagi sa relasyon. eventual loser ka. Eventual loser og kining sala nga pagpamakak. Ang kasagaran na ba niya ang Nabay mayo ang pagpamakak. pamakak nga mayo nga white lie. Daghan naman kita gidiskisa na ng white lie, pero di lang ta magsanding sa white lie, basta lie, It's a lie. wala na siya gina-promote. Dili na siya maayo nga buhok. Dakan ra bang mga negosyante nga, ako ra ni paulian nimo kay, oh, May kuan, wa pa amigo ni sa man ta. kapital. Oh, wa gani ni sa kapital, pero amigo man ta. Ang gisgutan ra ba dinhi kining ang lie, kining lie, pagkalunod sa pagtuo. Grabe nga na term ni. Ang imong pagpamakak mao'y makapalunod sa imong pagtuo. Si Dr. Bob Asis gagamit siya og word, naglublob ang espiritu sa pagkamaayo sa itong kinabuhi. Kanay naglublob, ma'am siya, di man siguro mo kayo mananagat. Pero ako, Inside yun, inside. naglublob ba ni? Nagpuyo. Pag imo na siya Puyo. kuhaon dito, suksok pa yung nagbayo nga mulublob nga, di gid siya magkuha, magpabilin siya mo na ang gingon nga, naglublob ka nato ang buhat sa pagkamayo. Pero ang pagpamakak, mao ni giingon din mo na maglunod sa imong pagtuo. Kaya ang English magod nga word din shipwreck of faith. Aha. Shipwreck of faith. Nga na yung mga author magod, kana mong shipwreck of faith, murag layo ra magigay na kay ang shipwreck barko man na. Pero binisaya na pagkalunod sa atong pagtuo diha sa atong pagpamakak. Na dili na nang kumuingon nga dunay tawo nga nakita nato nga wala na makak. Kay doon na may mga sitwasyon nga makaingon ka nga kuan man to. Ako man tong wala na ako gisulti ang tinuod para dili siya masakitan. Dili na ta makahisgot ani kay ang atong time wala gigawaran nato nga makahisgot pagitag maayo ang white lie. Pero ang atong ipasabot dinhi nga ang pagpamakak maoy hinungdan ngano nga nakasala si Adan ug si Eva. The first lie, ang unang bakak maoy nakaingon ngano nga ikaw ug ako na itumpawak sa paggadawtan. Ang unang pagpamakak mao hinungdan nganong ikaw ug ako adunay mga kasakit ug mga kapildihan. Kini day tao Lie. nga matarong pastor. Na sayang pagkinabuhi aduna siya paglaom. Ug ang maong paglaom adunay gahom sayang matag-adlaw nga pagkinabuhi, sayang pagpanulti, Doon na sayang siya pagbuhat. reward. Oh, Gayun na siya sa atong leksyon, automatic ang iyang reward. Ang pagkamatarong, automatic ang iyang reward. Kaya bisan, muingin siya nga, asa may akong reward. The fact nga wala ka na itumpawak sa pagkadautan. Kaya ang buhat sa pagkamatarong, mao'y paglikay ka nimo sa pagkaitumpawak sa pagkadautan. Automatic ang panalangin, Dr. Roger. Ilan naman ka nang nasa mga prisuhan karon. Mauna mga taon makita nimo nga wala naghimo og pagkamatarong. Daghang mga panalangin nga madawat Automatic, sa mga ma'am. matarong to have peace of mind. Peace of mind. Wala kay mga kaaway. Na ay imuhang kalipay sa sulod sa imong kinabuhi kay nagasunod ka sa lakang sa Ginoo sa pagka matarong. Wala gyud malipayon ka. Gani ma'am siya, bisag dili na lang to hisgutan ng langit. Minus sa una-una nga ang matarong mato sa langit. I-minus ang langit. Dako gyapon kay bintaha ang nagahimo og matarong. So magbuhatag matarong mga kahigalaan, mga kaigsunan. Amen. Og madawat nato ang nagkalain-lain nga tinud-anay nga mga panalangin. O kining Gikan tanan sa Dios. igadugang raon niya
diha kanimo. Busa mga kaigsunan dalaygon na Ginoo nga dunay mga pamaagi nga gihatag ang Ginoo kanato nga mahimo nato ang mga butang sa paghimo sa matarong kay mao kini ang buhat sa hustisya o gikan sa Dios o ang panalangin igadugang diha kanimo. Dahang salamat sa inyong pagsunod niini. Ang Dios sa kanunay magpanalangin atong hinumduman nga dito sa langit lunlon kalipay, dito sa langit lunlon kalinaw ug dito sa langit magkita tang tanan. Atong paminaw ng awit tugang inspirasyon sa atong pagtuon. Sa imong kasing-kasing naaba si Jesus, kamot niya may alin nga gilansang sa krus. Ang kasakit nga giantos niya tungod sa gugma, ikaw giluwas niya. Siya karon nagtawag nalimo siyang tawatun o pasublon sa kasing-kasing mubad siya kanimo. Dako mong kalipay o Diyos sa pagtulunan nga mong naangkon nining taknaa makahagiya kanamo sa suod nga relasyon diha kanimo among mabatnan ang pagkinabuhi nga matarong sa imong tubangan dili sa among kaugalingon apan pinagi sa gahom sa grasya ni Kristo Jesus. Panalangin ni ang mga kigalahan na nagatanaw ni nga programa kaming tanama nagtumbo diha kanimo sa ngalan ni Jesus Manuluwas. Amen. Amen.